akong lami dyan ipamag isda kay... Oh, lami kayong panahon ba? Daghan durog isda to makuha kay... Adlawan dako, wadyo'y uwan ba? Uy! Asa ka? Oy! Haka? Adto. Asa ito? Kita mo like pusil mo may magasin mo pusil asa ka nang dahil. Manglitag kog isda to kay suswa dyan may sugdaan ba? Lang isda malit ag bilang isda. Mao kay nagdakog pana kay manglitag ko lami pud kayong panahon ba? Lami kayo kay kuan kanang Oh. Nya man gada po ka gani. i-shell na sa kong mata kay para di ko mabayrusan. Ano na may para ilong. Di man ka. Di ini ginhawa na. Isig lang yapon tubig kay taas man niya ikaw gamay mga ilong. Ngana design na. Am mukha ka isda. Oh. Eh wala lagi misbrand kanang Pareha sa tag problema. ha? Pwede ko mo ba ni mo to. Ay malas kay kagdagway oy di. Uy, what sa ko dali mo. Di ay ayog napastilan mao ra ba ni gadag malas ako mamalakson ko ani mo pinamay kay adlaw. Tuo sige tuo ka ikaw. Oy basi manung tagubat pusil man mo gida. Isda ratong kuon. Isda ragot puti man siya pang isda god. Oh. Unta ay sig kay duga. Buhay ka sana. Na abo na pwede lagi dito lagi. Pwede boy. Wala kay nani day. Ugi nani. Nako yung nga na. Aw lakot to dada. Aw ikaw day kay lakot gadto. A few moments later. Wala man dire. Sige gamit ni Papa nagdano. Sige daro ba in taon no nya pana mano di man to pwede daro. Gidang Papa kay for emergency. Kung emergency ba kadanawa kadagom na. Ikaw si kadana kog malas tawanak ay. Upan lang ko. Nga sabi kami ito nimo. Kanira. Hindi man jud isda ko mapana ni tao mo jud kadali. Tawag kadagom na ikaw si magdag malas na kuwa jud koy kuha ron. Imo jud itlog akong hiwaon ron. Pagdali ng lakaw nimo paya pagdugay-dugay. Na. Patay kita. Paguna, maglangay-langay karon. Na. Magdali, sayo-sayo biya mag Ay, na. wala may isda dire niya. At ato ubos sa imong bibilabs. Nakaisda to. Biglam kay mama kag isda to. Dito ka na may tubig dito. Nga po tubig ato, nyaway isda to. Awe isda to king nabo tubig ito. Nala una. Ilakan ba ina jazz. Das. Patay naman dugway isda to ha. Nay isda kay itong Tanawa, gauwa na. nakakuha pa ito yung Papa kaso walang makuha. Usay nakakuha na ka. Oh, nakuha sa Hanggaw ay sig tabi, dagan tabi way lihok basta pagdali. nakuha sa tagas yung Papa ba unda. Pasta gawa to labot ala kay nakuha. Papa ni kuan ba yung bibilabs mo. Biglam dai. Nakuha sa kanang Hilong. kuan. Kabuhi. Makamuban ka di. Muban. Amuban mo na yung hilong niya. Hindi niya kita uwan na. Kaurok, gising-gising niya kay malas kay ganaw. Gandek, uwan. Ikaw di ka mao, bantay di ka kawag isda. Pura-pura. No. Isuot na. Pagdali, ya kayo. Bantay. Ikaw si kadag balas na kung may pagwa ka mo uban. Stilan. Tarunga hat, bantay. Hindi ka mamukuha isda. Na, Saan na lang pagkuha? pastilan. Wala kayo ako sa pagkuha dahil. Hoy, tubag! Wala sa baka maghinay makako. Oh. Kaya naminaw ka pagdali. Ay, mo ka di maglubog-lubog buang ka man siguro. Nalubog ba na? Lubog. Ikaw na galubog-lubog dag. Kahit pa yun, hinay are. Paiti yan, anong nalubog ba na ako? Ikaw na yung tama ka Tayo na. sano, tayo sano. Kamaw ka mukhang kisda na eh, dili. Ikaw, di ka mo. Di ka kamaw? Nga nga nung uban man ka. Ano yung sugat ka? Ang nga ini, namugod, magugdag, dali. Bantay di ka kamaw mukuha rin na ito. Sangot-sangot ako. Saan din na? Kidaman, asap tong banani mo dahi. Gidaling Papa to gadaro. Nga sa may gamit mo na, ibugsay mo na imong lubak. Ano ko ng isda mo? Ano? Sige. Ani na lang kay wa makidampan na. Ana lang kas kilid-kilid kon apa no ba og suso kon wa kay makita ang suso. Isda. Ug nay isda duslaka na dali ag duslaka. Then o ana da plane kay ang kanang isda magpadaplen man nagbakisa oras tunga. Sugot ako.
Oh, ayo pag una kay malubog. Oh. Oh, bantay lang katon do nang kalimutaw nimo. Ay ra kag tando-tando na. Lagi. Oh, Ay, sabaran. hoy. Hoy, hanggaw. Ano wala makantanong nga diri man dili ka. Kahanggaw ni mo. Asa man din daplin na magipasabot? Daplin dira dili dira tanaw ni dira. Daplin na magiingon. Diri ka tubigan dili diha usabi tanaw ni taon nimo dira nga. Wow, sinilas. Oh, sinilas hanggaw mo gagat tuga-tuga. Maka makapana. Nawa makapana dutong tao. Ay ko gasula-sula no sinilas. Nawa nalubog na. Santuko laban eh. Nalubog na oh. Stiglan. Ako na pungsa. Nasus. Wow, nang pasuli natin. Kung halwan. Nabunga pa daan eh. Yay. Ako'y kuha. Ge. Ana ra kas kilid-kilid ha yung sunod kay musawon ko rin. Oh, may ra kas asam nang utot mo gibutang way. Ayog dubog-dubog ka ha kay mo kisaw ang isda. Oh. Kasi gasa rin suga kay kuan, kuniti sana. Ayog sunod ha. Utak ina mo ginagawa mo. Ayo sa sig kisaw ka diha kay kuan, pasigaan ang Hoy hanggaw. Ano yung mga sig Di mo musika ni umay sweets ni. Hoy switch, nga nga sige man mo guyop. Ano ka pasok pasigan ni? Nga og pasigaon. Guyopon ni ay. Sam dai. Yung ko rin imuha man di mo kamo ni. Dapat mo yan, binabing magubano na nun. Na. Yung suko man. Puwan gadakan balas na kung tawana ka may pagwang ka mo uban. Ako pa ka kasama ko kag dagmalas. Maya dun mo mutubag. Kanang tubag-tubag nimo. Maya jud kay makadag sungot ma. High blood. Lakaw na. Kadag di man lang yung sigaw. Nah, di pa lang gud musukol malabian. Mukon ay. Ay sig ka na. Dra. Hadra. Hoy. Hoy, langgaw. Ano? Sige makapamuspos taon di oy. May isda. Ay isda niya naigo. Tanawon pa lang ikaw to. Dito dire. Pero sakita sa kundang gani mo gipuspus-puspusan ng tubig ng tanawa. Na, gadadyo kag malas na kung tawana ka oy. Ingon kaari ko daplin ug makakita og isda ahong kwaon. Oh, nihanapit ako. Unya, Nga na yung mamagipuspusan. di mo madakpan. Na, Pogi nito. ay mo may tawag puspusan taon nga kasawang pa ko. Sunod makakita kag isda. Duslak ka rayo pas ayaw puspuse. Anawon. Usab na duslak nimo. Oh, anawon. Oh, mao na niya. Mutan na pa magkusaon. Sige. Oh, TikTok. bantay. TikTok nimo. Na. Ada ra kaskilig-kilig na lang mo kay taon pare. Oh, mayroon na to. Watagay atong itawad atong Christmas. Idusla ka ra yo lubuga kay ang isdaan mo lakaw na gayo. Sige. Oy! Na, sige magkagisaw taon oy. Ang ka man siguro na yung isda rin kitos lang. Kung kadusla ka. Ingon pa ni ko ni ingon ko ayaw sa kisaw kay Malubog ko tao, lubog na kayo mga agi oh. Mo ko nagkisaw imong ingon kay iduslakon di ba? Matanaw ko mo sa pagduslak anaon. Oh, Oh, di nga naman ko di isda diri ginina. yan nakuha man ka. Lubukin lubog man. Ang apol na yun, masuko mo kag... Tiglan. Ayaw, hindi ato ka, uli. Hindi ko muli, oh. Nabasa na ko, polion po kunin mo. Sige, sunod ha. Ayaw dusla kung di mo maigo ha. Saan ka man ako? Duslakon gyapon. Paaka, kumain mo, paaka. Tiglan. Akon. Oh, paaka. Kung makakita kang isda, sauma din paaka. Kung nahamaw na kang na. Yes, sinamok ka na ka ron. Nawap. Di na nagamiton. Sumagod o gamiton pa ba na ni mo yung nagpaak ni mo? Sige na. Sige na. Awa na, di na ko magamit og. Ang sakit tawag ka na? Google. Google, o uli na. Mag-anak na lang ko eh. Uy, sa pa kadali lang. Pakon to.
Uy, Dong! Tapi lang na ako balik-balik kong istorya! Hindi na lang yan. Oh, basig mangutan na pa ka, paaka ha? Paaka. Hindi na, luwaan. Tabta ako sa ala. Lagi na, lagi. Na, ano kayo kasabot? Paaka lagi! May magkamukpa akong bae, isda ni kakamao. Ay, Lahin to. Ay, da! Ilom! Ako na pa akon. Ako. Dra! Ay, Uy, agdaw ka na mo magipaka kong kapot! Abi kong tilapia. Huwag usap mga tilapia na! Ha? Hangga makaigawi, hangga makaigawi! Saan mga tilapia na yung magipaka? Abi mo tilapia, abi mo kapakon. Kaganda, kag ginamo. Susunod na ni, maputulan ng kamot ako ba? Ano sa mga pakon? Tilapia lagi! Huwag na kayo magkita isda, paaka! Dili akong kamot paako ni mo! Ang gawa po guys, dali, arita dire sa unahan kay. Apo ni, sa may buhaton nun eh. Uy, pagkadak ko gibungot na magkamuhilak ko juga. Ito kung ikaw may ganihan akong susunod din mo, sige rin kung kasabaan, buang ka man dahil. Kasama di kasaban, ikaw ko di mo tunong, di ba kang kasaban? Ako kung lidahan ang panabi, tanaw na to, di ba ka na ako kasabaan? Oh, bailot ang sitwasyon ha. Ayaw pag binugo, awa, tuluan ka na kung unsay mga kuan. O, paakon. Oh, dali, bailot, ikaw na po una. Dali. Ano sa may buhaton? Tilan. Ang mo. Tanawan mo akong gibuhat ganiyap. Na. Katunguan na ng tubig. Ay, sumaos kaya akong gibuhat. Ano to? Aw, nakutan na pa man ka. Oh, ispat. Yan sa manan ako. Usahan mo pagkakita ng mga bangagan ng kuan nga ngit-ngit magkain na. Oh, Hindi mo ko kita, ang alam mo ko yung mata. aw na, bantay bitag bulik ramo ka. Sige, stop. Ano sa mga paggamit? Be, Ang imong kuan, ang imong Google. asa man batang ni mong Google? Taro. Tingnan. Tarungag sa ma, bantay bitaw. Ano man yung taon? Uy! Napalima na, uy! Ha? Uy, taon, bre! Tingnan po kawin. Na ano? Tingnan. Na ako. Ay, di na. Ano, hindi. Oh. Saan ba? Ay, sakit. Ay, pistingan ni naman din Oh, nao na siya. Oh. Pwede na. Oh, tarong na siya. Bantay din mo tarong mo na. Kira. Oh. Yeah, tarong. Sus, haidat nito ana. Ay, sa akong kalat man yung lubog na tinaom tani kani ha? Tunaw pag tubig. Ah, Tubig. saan na punong tubig? Mata. Eh malamag di ba puno nga tubig man ay magisauman. Alam mo punong kayo nga tubig man. Ito na lang, hindi ko mao. Hindi ko. Nawara. Sige, pangasapa. Nakaw ato pag muuli ka. Nakaw. May tao to ah. Asa man? Namana. Asa? Tawa mo kuray. Asa ba dapit ba? Sana ba ako sa manisyo siguro? Asa dapat? Asa man eh? Tanawa, Tama niya na masulan na. Tanawa kung kamo to kasa ko katudlo. Buang. Ay, pastilan oy wa makamuhay ko rin. Dito mo katanaw dito mo. Tulo dito ko. Ay kung giti kay na mapanaan mo to ka na oron di magtarong. Uy, hindi ko bit. Nay tawa na nasa ligdan sa tawa na kabaw. Tawa na, nagdad ko na. Sa ato kun ndungon og na nang tanat tag nabay ko ha. Kasapan. Pasol na ya panan nga tuwat. Buha pa to da. Kuha ba kay? Hoy! Ito na, wala suko na oh. Oy noy. Dagang gagkuha noy. Tagakuha, wa magikuha diri bisag usa kin. Kamo di naglubog-lubog gyud tugtugam. Bata na, kamo ipaon na ni pasul haron. Na. Di ako kalubog-lubog na kani akong kauban na di kalubog-lubog. Sige, to ni mga bata. Putay masuk. Awa ko. Ikaw mo Tulo na pag Patay. Patay ka ron. Stop. Yo, what's up mga prekay? So, karon mga prekay, wala sa lang tayo shoutout karon mga prekay. So, manawagan sa ako mga prekay na ako'y kanang amigo nga nanginhanlan sa inyong pagtabang mga prekay. Kung kinsa la tayo nakalog-luwag diha, bisag tag piso-piso lang gud mo, bari-bari lang mo, through GCash or Palawan or any remittances. So, mga prekay, siya si Brother ZR. Usan siya ka single dad mga prekay niya. Na COVID bitaw siya ug na siya tulo or duha ka anak nga gibilin ra niya sa iyang silingan kay
kuan wala siya lang maduulan. So wala siya ni duol ho nga magpatabang. Ako ni offer sa iya kay nang master ako sa iya nga abat ato. So na open na to namo nya mo to ni open ni kuan ko niya ni suggest nga tabangan na siya through ani kay ako para kay gusto ko matabang pero ako pod wa jud ko karon. So sa nga nga pamagi hinaot nga makatabang ko sa iya, hinaot nga naay mo hatag bisag ginagmay lang kung kinsa lang nakalugluwag. Wala ni sa pilitan mga prekay sa kung kinsa lang nakalugluwag da. So hinaot nga atong matabangan si Brother GR mga prekay. I-disregard lang ni nga kuan nga panawagan after a month kay sa pagkakaroon lang jud siya nang inhanlan og tabang nato mga prekay. So kinsa lang tayo nakalagluwag mga prekay hinaot nga muhog mo gamay kanan sa tas Gcash lang niya kaniyan Gcash niya mga prekay na skilled. Pwede mo sa Palawan sa ako lang pangan i-message lang ko nya ako lang pwede padaan niya. So yun nya ako lang ipakita sa sunod nga video ang resibo or kinsa may muhog ana. So daghang salamat nga mga prekay hinaot nga nay mo tabang sa iha si Brother GR. So daghang salamat nga prekay hinaot nga nalingaw mo sa tong vlog no. Sa tong episode Ako Bugoy. So natay bagong mga prekay serye Ako Bugoy. Ang ngayon kasi nito si Richard maglalis. Daghang salamat mga prekay. Like, share and subscribe. Bye bye.